Hi guys, maayong gabi. So karon akong gisulayan pag gamit ang cellphone ni Manang, muy akong gamiton karon sa pag vlog. Daghan kay salamat di ay kay naay naghatag sa ako Pampa Guapa. So thank you so much. Di pa naadyoy pangan nga nakasulat nako di ara. So thank you sa imuhang blessing nga gi-share sa ako mag-prepare ta karon sa panihapon kay wa pa ko nanihapon. Siguro magpansit kanton na ko guys. Kay naa may pansit kanton na akong napalit. Wala na ako giutang ha, nagbilin ko og 500 dito ni mama unya. Akong gipa-compute ni mama og pila tanan, nya akong gipa-chat siya kung pila ang kulang. Ya si Mio Dani ho, Mio. Unsa man Mio, ha? Nagkaon naman si Mio guys. So ako sa ni siyang kuan hipos kaya wala pa ta nakapanhapon, so mag-andam ta sa panhapon. Sobra siguro ni siya sa 500 ang akong nakuha dito. Yan, nagbili na ko daan ni mama sa 500 na di ay makaon. Bawal si Mio Dani no, kay chocolate man ni siya, bawal siya Dani nya di apod sad koy gipang kuha nga dilata. Siguro mag 500 siguro kapin di tanawa. Ang kang mana nga cellphone mo akong gitry o gamit. So atong sulayan ni siya. Naka-upload ako sa akong Mayamia lifestyle sa Mayamia. Dayon pag uli na ako diri sa payag na amang ko video ako na po na-upload sa Facebook page. Mio? Ikaw Mio kay sige kag pangamras. Di man ni pwede nimo. Kaya naaman ni siya ay chocolates. Naaman ni siya ay chocolate. Di na pwede sa kang Mio. Na may kuan guys. Sudan. Di asa ref. Nya kay frozen man. So wala tayo mahims Dani. Kinahanglan pa ta magpa-humok dadto. Na naman ko yung napahumok na hotdog. Di ara. Hotdog di ara may gani kay wala gikaon sa iring. Di ara. Unya kay naaman say kuan pichay diha, so maunalay atong ipari sa pansit kanton para panihapon. Unya di apa Sobra siguro ni siya sa 500. So 500 bi akong gibilin dito ka mother. Kay 500 naman akong nadala nga kwarta. Unya di apay asukal, kumpleto ni siya guys. Dito na ako naggrocery sa kang Mother Earth. Nya ugma mag-ato minimiyo sa nguog kay ugma ang schedule sa last immunize niya sa anti-fever, anti-flu, anti-sipon, anti-hilanat. Naaba na siya. Naapod sad ko gipampalit nga sabon og downy. Kay ang kani magudani ako ni siyang butangan pud sad og downy kay para humot apil dito sa sulod. Nya karon abangan na lang ninyo kung unsay hitsura Dani kay ngano gibak na ko siya guys kay murag dili ko ganahan sa iyahang front cam. Akong gibak ni siya so di bali naka atubang diri ang back sa cellphone. Mio, saman Mio? Ha? Tesa pa di. Kaya ato sa ning i-plaster. I-plaster ni nato dito. Diara ang box ni Manang. So thank you so much Manang ha sa imong blessing. Ang imong cellphone mo akong gigamit karon. Ang purpose nga nung ako ni siyang gidala diri guys para i-transfer na nako dayon ang account ni Mama Dani. Daw ako ning installan sa YouTube Studio daw. In shot daw ang vlog ni Alchel kay wala pa man na okay. Diri sa nako i-open kay delikado og diri sa akong duha ka cellphone i-open unya na-open na ba ni nako sa kuan Google AdSense. So delikado siya basig mag-troubleshooting na pod. Nya pagka kuan mauki na ibalik iato na rin ako ni mother. Nya naa lagi gaingon Ginoo ko guys. Ihatag na lang kuno sa kang mother nga ingana na ay nagchat sa ako ihatag na lang na sa imong mother ayon na pabayari 7,000 nya saon man no bitaw nagkamalisod pa man gyud sad ko kay kung nakoy mga extra
siguro ihatag na ako ka mother. Uy, kay nagkamalisod sad baya ko karon nga time. Pila ka alahas ang nakuan ako ha. Kuan mo siguro unom. O 5. 5 ba to unom? Apila sa pendant daw katong kuan Bulgari pod nga ingon ani nga singsing kay gi abil man to nako kay gichatan lagi ko sa kuan kato ang taga Palawan pawn shop nya gi kuha nako nya murag unom siya ka alahas ang tuwa dito. So gipit-gipit sad baya ko karon nga time. Kay tungod sa baboy. No di ba no na ato makuan kay mahali man sad na ang baboy. Nya ang kanang isa na anasad ko'y plano dana puhon-puhon maluoy ang Ginoo para na diri sa blessing sa payag. Karon ato na ni i-post kay para makaluto na din ta sa atong panhapon. Kasi hindi pa tayo kumain guys. Parang medyo magutom na. At saka kumuha rin ako ng ketchup. Oh. Sinabihan ko si mother, baka mother ang ketchup mo ay expire na yan ha. Bago daw yan. Ito. Kompleto ang grocery ko ngayon kasi may asin, may bitsin, tapos brown sugar, may dilata pa, may noodles, tapos may downy. Kompleto guys. Ayan, nakita ba ninyo? Hindi ko kasi makita kasi nakabox siya. Apay dilata. Apa, Berkeley. Dami natin grocery ngayon. Agad, niya. Okay, nagkamras-kamras na sad ka diha, ha? Nagkamras-kamras na sad ka. Kamrasan mo akong kuan paa. Kamrasan mo akong paa niyo. So, mag-init sa tagtubig kay para kuan initan ay iluto na to sa pansit canton. Duha lang siguro ka pansit canton. Nya kay naaman tay pitsay dani. Pwede pa ni siya guys. Ay pitsay dani. Murag na daot na siya. Pero pwede pa ni siya Na, pwede pa ba ni? Pwede pa ni siya guys. Kani siya Ikuha lang ni nato ang kuan kaning murag nag yellow na. Atin yung daginutong kay sayang baya ni bayot. Miyo, sayang baya ni Amiyo kay gibayaran baya ni palit baya ni nato. Pwede pa ni. Igor gud kuan taping-taping ginagmay sa kuan. Pwede pa ni siya De. Nagyelo naman putulon lang. Okay. So mag-prepare ta sa atong panhapon. Di anay kuan kalha ako na ni siyang nahugasan. Sa ato sa ni siyang butang dani may lang og nakuha tano kay nakabak ba ni siya. Nakabak ni siya dai. Naamay kuan. Akong sudan kaganiha kay kuan. Kana ang kamuti taps. Kamuti taps akong sudan. Now, nagas ang tubig Kato na lang ang atong isabaw. Kani. Napundok na dani ang butanganan sa kuan tubig. And then, ato ning kuhaon ang pansit canton. Ganahan ko dani kay hot and spicy. Hala. Sayop day ko guys. Sige lang. And then, kuhaon sa nato to ang atong pichay. Atong pichay guys. Klaro baka na siya. Biya atong i-down. Pwede ba siya i-down? Ay, maura jud siya. So, anak na lang. Sakto baka na akong kuha sa akong kuan video. So, pwede siguro na ito ipasiga, no? Wow! Pwede di siya. Okay.
Ato ni daginuton kay sayang day. Pwede pa man. Ato lang anaan. Daw kaning hotdog ato ni siyang sliceon. Kay prituhon man yan nato daan. Gagmayon lang ni siya nato kay para kuan decoration sa kuan atong luto. Mio nya daghan gaingon lagi nga ihatag na lang ang cellphone. So unsa man jud maayo ha? Ihatag ang cellphone. So ang katong 7,000 bayaran to nato pag sweldo. Murag nagpalit na kog cellphone para sa kang mother. Ginoo ko bayot. Pero mo lagi dahil ingon nga mother man na nimo, so ihatag na lang naa. So ako mong pagbigyan ug manghinaot ko nga mutan-aw pa mo kanunay sa akong vlog kung dili mo mag-skip. Dili mo mag-skip. Bitaw charot lang guys ha. Dahil nga salamat ha sa mga wala nag-skip sa akong vlog. Daghan kayong salamat. Wala nag-skip sa ads. Daghan kayong salamat. Dakong tabang gid kaayo na sa ako Bitaw sa unta man nga naa naman na siya lisod pud og i-cancel nga naa naman. So wala tay mahims. Gawa sa pag bayad sa utang ni Janice ni 7,000. 8,000 to siya guys kay 799 man kuno yung sililin. So kani siya ato ni siyang kuanon. Ato ni siyang hiwa-hiwaon kay ato maning gisahon daan ang kuan hotdog. Gagmay-gagmay ni nato siya. Mura ni siya topping sa atong pansit canton. Uy napabay ramen diha wala na ako naluto. Sunod na lang siguro na nako siya lutoon. Ito lang muna. Si Mio, nagkaon na si Mio, pero napagyapon si Mio dani sa gawaso, nagsali karaw-karaw. Duha ni siya kabuok, guys. Nya. Sherwin to sa gawas, nagkatulog. Dito to siya sa gawas. Kay, ingana naman na. Mao na nay, palisi karon. Pag makasala ka, dito sa gawas. Kasi pag salitagay, kasi kakuha na ng salitagay. Ibig nga maaya itong buot, ba may ninuon agka. Balik na po og kabuang ta, kay tungod anang tagay. Ay raw, kapak-kapai. Lasan uroy ko ninyo. Nya, ang duha ka manok ginuok ko. Giihaw. Pakaon sa mga barkada nga. Palahubog. Ay raw. Di na magsilbi mga ingana nga kinaiya. Di nato na itolerit ingana nga mga kinaiya. Kay kaanad ka na Noo ko. Mga tao ingana nga kuan na. Uy. Asenso. Kay puro ra ingana. Puro ra. Kuan di. Bala siya magtagay-tagay siya diha. O nakadiskarte siya kaganina 500. Ambot og asa ang 500. Diba? Ano na kasayon? Diha ka sa gawas. Diha ka sa gawas. Kahit para magtagam ka. Pero mas yung saon, di magyapog tagam. Ito mga ni Agi, mamang Japon. Hangtog Japon karon. Wa man. Wa may pag tagam. O ganahan ka. O. Di. Mas may hindi ka sa kuan. Gawas. Kauban to niyang barkarang ingki.
thyroid ko pag di na pwede karon, di na ko practical ng panahon karon, no? Practical ng panahon karon, di na kinanglan diskarte ka kay panahon ug magkalisod ka, wa kay maduulan, ug kay ang uban ag kamalisod sad mo na kinahanglan jud tigong yung sa to pagkatigong man na to sad tay bayro nun na 7,000 sad impasubong bukid mo bagi kayo mo nang sige lang Ginoo na'y magbalos sa tanan. Uy, Ginoo ko na bayot. Hagoy, Ginoo ko napasobrahan manoon mo day. Impas ang bayot. Halak ka. Kajot lang gamay ha. Gamay lang. Kajot lang gamay. Kay para yana na to ni siya di. Atong kamera. Hana. Salita duku ay. Be. Magkaduko pa baga tadani. Okay. Ginakang bayot. So ato sa ni siyang hawason. Guys, nagbalik na sa to ang akong kuan bitaw katong nagsagunsod ko kaon sa manok fried chicken. Na nasad nagputi-puti na ako'y tambal dani, gi-order katong girisita ni doktor kay datong miagi lagi kay naato diri sa akong kuan diri unya naapod sa diri. Naay girisita ni doktor katong doktor nako dito sa Hinguog. Naaraman diha pag adto nako puhon sa Hinguog puhon magpalit ko ingon adto. Kay gamay naman lang na ang nabilin diha. Datong mga niagi duha ka ba akong gipalit pero isa ray nagamit nako. Nawala na dayon nya kani dato ni agi grabe ni siya nya nakita man to nako ang katong gihaplas nako ni agi muy akong gihaplas dani. Buot rin ako nga kuan ha recipe na ninyo kung sundogon ninyo. Pwede sa gani ni siya kamutitaps ang gibutang dato ni agi kamutitaps akong gibutang nya naami nakakita sa video kay i-upload malagi na ko sa akong kuan Facebook page na ay nag-chat sa ako ano siya nga mayamiya ako biyang giawat ang imong recipe lami kaayo lami kaayo so dili na to gasan diretso na ni nato butangan sa kuan mantika daw ang kaning kuan hotdog ato ning gisahon una. Kaya para luto na ang hotdog pag lunod nato sa atong pansit canton. Butangig mantika day kay naaman tayo use oil. Use oil bayot. Gamay lang kay naatay seasoning. Kani ayan na nato ni siya ibutang pag malunod na ni ang kani. So may tawag ani guys. May tawag ani pasta. Yun yung pasta. So ato na siyang ilunod ha. Perfect kitag kuan karon. Kanihapon. Kanira akong kaon nun. Kanira. Hindi na ako magkaog rice. Tanawa sad ato sad ipakita. Look at my cooking. Gamay ra kay mantika. Klaro ba kani akong naong no? Gibak rabi ani nako siya guys. Wala ko ni siya gi-front kay lain ang kuan sa front. Ay dugangan nato siya og mantika kay ngano naamay hotdog na atong ibutang. So diha sa ka. Klaro ba? Sibo gamay.
Klaro ang face. Gamay lang. Siguro gud maluto ang itlog at ang hotdog. So, perfect yata ang kaya niya ato dahil ni ilunod ang atong hotdog. Ano nakasayo na? Sayo ko magkuhan ugma kay para makasakay ko sa pabama. Kaya ang pabama magdud-udto na kaayo. Nanang sayo kay para bahalag dito na ko sa inyo og madugay. Okay, siguro ni ato sa lutuon naman. So karon ato na siguro ning ilunod ang hotdog. Ano lang. And then ilagay. Hala, pulot man siya. Pulot man siya, guys. Uy. Saglit. Ato sa may ibutang ha. Sa atong ibutang. Klaro baka tadani. Madana dapit. Kuya, kay tagkuan ha, experiment atong butakan sa matika kay nagpulot. Biskut. Buot. Manaluto ang hotdog. So kuan siya guys, buot ra nga pagkaluto ha. Mula sa inyo kung awaton ninyo. Kanunay naman buot nga pagkaluto. Wa may pagluto nga na perfect. Ang importante lang makaon, dili makahilo. No? Daw ang panakot, maura sad na ang panakot. Wala, lami na siya guys, tanawa gani. So, kita ninyo. Hilaw pa ang hotdog. Kuwang pa siya sa kalutoon. Hilaw pa baka niya. O luto na. Pwede na siguro niya siya guys. Ilunod na nato ang atong pansit canton. Okay. Wow. Lunod na siya. Ato dahil siyang i-tak-tak sinagol. Itang sa inatong kamera kay magdukot na to day. Kasadaw tanig nag-video ko sa akong page, no? Takli lang. Nice. Ayo. Buot. Ito lang ilunod. Niyo. What mo ming? Tay. Bawagan mo kaon tay. Gahara babahaw. Ato na ilunod ang atong pitsay. Half cook lang yung pitsay. Tanawa guys ha, buot-buot nga pagkaluto pero
lami. Oh. Dira di ka maibog na or maibog ka na. Pagka perfect kaayo. Ako san kuan mix. Ato na ning pagpagmun. Do ato ning takluban kay para maluto ang kuan pitsay. Unya na tamang kaon. No. Kuyawan. Patay na. Ito na siya. Hindi ata mo kaon, guys. Ming? Okay. Wala may tubig karon, orasa. Karon orasa wala may tubig. Tama ra ang tubig sa kuan. Mga alas 4. Gawas na to ni siya. Daw ni manisiya. Daw ni daw kuan kana ang sabon. Niyo, bago pa maka nagkatulog niyo ha sa sabon. So ato lang ibutang dani sa ikubag. So ugnan na to ni siya i-arrange. Kay limpyuhan ta na ako diha ang sakuan. Dani, ibutang na to dani. Ang sabon to naman dagko. Nakulang sad ko andad to. Asin, asukal, daw bitsin. Dani na sa ito. Salpak na sa ni Dani, guys. Dani sa rin nato. So, magkaon na ta. Murag gutom na. Murag gutom na. Basang kaayo, bayot. Hindi natin ibutan diri sa salog kay paakong kanin ni Mio. So, mukaon na ta. I will check. 9:51. Hipos. Bana sa ka. Ay, mukaon na si Oka. Mga manang. Gutom na. Klaro ba ta? Or klaro ang mata? Puyot niyo? Hindi ka pagkahuwat ha. Kapag kahuwat na, hindi makapagkahuwat. So, diara, kita ba? Uy ha? Marasag kag. Ara. Ito. Hapon. Kasi lang min. Kanon na lagi karon. Yummy. Yummy siya guys, yummy. Kanya itong gamito. So karon guys, mukaon na ta. Magkuha sa ta sa atong tubig. Okay,
basig matukaan ta. Di ara. So, ang fita, ang akong gilingkuran. Kaon na ta guys, panhapon. Wow. Mag-practice po sa tagkuan gamit ingon ani. Kay para kabaluta. Na, wa may kadala. Nagod kayo. Halang kayo miyo. Hindi ka pwede lang nilagi. Naon. Gaya. Ano siya guys? Alam na ako kabalo. Ngaon. Di ka pwede na ni. Di ka pwede na ni. Agay. Hoy. Sa mga unta. Dala na siya midnight snack. Sa SGs naman. Okay. Kaan ako siya sa bahog. May akong kuhaan sa iya ha. Ano naman? Di ka pwede dani lagi. Ma'am? Di ka pwede dani? Okay, aha ka ba? Bago pwede ka ng kaon ha? Bawagan ka na ko. Ano ba ang iring na po? Tingog na po ang iring. Anong malugarugan kata? Sila kalugas. Tayo siya magbahay. Nagamay na kaya ang kuan bahog ninyo. Kaya nga ugma makapalit ko ugma. Adto na ko ito. Dahil sa tag-isa. Lagurot ang dayon ah. Tulad na ako. Ang iring kay mukha mo sa siya dani.
Dere guys, naman ako kaon, wa jud nako siya na hurot. Anya. So ang final nako decision para sa cellphone kani kang manang, ako na lang jud ang magbayad kay request man ninyo. So bahalag nagkamalisod ko guys. Nagkagipit-gipit ko sa pagkakaroon. Nya na pa ko'y utang ni Madam, kulang pa ko og 20,000 dadto sa camera. Nya napa ko'y bayro nun sa purok nga katong gibutang nako nga kuwang pa wala na fully paid. And napod sad ginagmay nga utang. So ako na lang ang magbayad adto sa kang Janice. Ay ako man jud ang magbayad adto sa kang Janice. So di ba di ang cellphone kani ihatag na lang ni nako kang mother. Nya naamagud sad kana ang private message sa ako nga nganong dili ko nun ako ihatag. Mura kuno kog na hangul-hangul sa kwarta. So sa tinuod lang gikaingon ko na sa inyo nga gipit sa jud ko karon sa pagkakaron nya akong mga alahas kuanto kabuk akong lokatunon unong kabuok. Pero sagdi lang hagas di ay more and more blessing pa no. More and more blessing pa. Ug manginaot ko nga dili ninyo ma-skip ang akong ads. O mana na siya ang desisyon. So kang mother na ni. No. Ginoo ko na buang. Ako ang na-scam. Ay, just ko. Makayon ko sa ako kagalingon. Akong yun na biya ginadatong ni Agi. Akong yun na dyan na datong ni Agi nga. Hala. Ipakuha ni Lilin ang kuan unya. Unsaon man ni So nag-abot ang punto nga nagsweldo sad lagi bayad kang Janice. Nya kuhaon man jud dapat kuhaon man jud siya kay ibalik man siya sa kuan custom kung dili makuha diya sa post office. Abi sad nako walay bayro nun lagi nya na may bayro ng 7,000. So wala tay mahims. Nya ihatag na lang nato kang mother. Bahala na. Makita raman sad na ang kwarta. Bahala nagkagipit-gipit ta karon. Makita raman sad nato na ang kwarta. Basta continuous lang ta sa pag-upload sa atong vlog. O daghan kayong salamat guys sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako. Daghan kayong salamat. Daghan pa biya kog mga plano pero saon taman nga naamay kuan. Naamay kanang apakayon ko sa akong kagalingon ba nga agay basin sa sunod sweldo makatigom nako ana balag sa kada sweldo nako makatigom nako og anang maskin gamay lang pero Ginoo ko sa pagkakaroon wa pa jud mao nang dili ko jud ni siya ikuan di ko jud ni ibuwag daw kani kay kuan ni ada ko ni ikatabang puhon og magkamalisod ta puhon. Pero ang katong mga nakuan na prenda nako ako to siyang kuhaon jud to nako. Anam-anam lang. Nya puhon ang baboy, igrasya puhon. Maluoy ang Ginoo puhon, igrasya ang baboy. So naa na pod makuha na pod to nato ang uban dadto sa kuan. Bahalag dili siya ingon nga tanan nato makuha basta maanam-anam. So ingana na lang gyud siya guys kay Ginoo ko daghan ang nagchat sa ako dili na sila maka comment sa akong vlog kay Ginoo ko na private ko naman siya na off na ko ang gi-off jud na kog tuyo ang comment section tungod sa mga uban nga may uban mga comment nga makaayo pero napoy uban comment nga dismaya dili sad makaayo nya karon no choice ta kay mostly daghan ang kana ang message nga
nganong daily kuno nako ihatag nga inahan man kuno nako siya. So naa naman sa akong vlog nga nagkagipit jud ko sa pagkakaron kay napakoy bayron nga kamera 20,000 na lang ang kuwang nya pon sweldo budgetan na punto nako ang kamera kay karon dani nga sweldo man ko naghatag. Giuna man to nako bayad ang utang nako diha sa akong maring gyapon diri. So ingana lang laban lang ta kanunay. Saon taman nga naa naman na siya. Nag-abot naman diri nga ingon ana naibayro nun, so wala tay mahimo. Ug manginaot ko manang nga okay ra ka manang ug salamat kay sa cellphone nga imong gipadala. Ug manginaot ko nga okay ra jud ka diha kay katong last update niya nga nag-ingon siya nga nasakit siya. So dili na ko taman guys, mao na to ang final decision sa cellphone. Thank you so much sa inyong tanan. I love you all guys. Manginaot ko nga di ma skip ang ads. Bye!